Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May kapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Supply sa tubig sa Kidapawan City apektado human na daot sa landslide ang ilang water source. Samtang Pagadian City gibaha human sa kusog nga ulan. Ani ang report. Tungod sa kusog nga bundak sa ulan, dakong bahin sa Ilian Spring Water Source sa Barangay Buhay sa Makilala, Cotabato ang nadanyos human nagka-landslide. Tungod nini, nawad-an og supply sa tubig ang Barangay Nuangan, poblasyon Sandawa Homes Phases 1 to 4 hangtod sa Barangay Singgaw sa Kidapawan City. Hinay nga sa walay tubig usab ang nasinati sa mga residente sa Upper Saging, poblasyon Barangay Concepcion ug San Vicente sa Makilala. Gila umang duha pa kaadlaw ay mobalik sa normal ang supply sa tubig sa lugar. Samtang daghang lugar sa Pagadian City ang gibaha tungod gihapon sa pagbundak sa ulan. Apektado ang Hamisola Street ug Armagsaysay Street nga sakop sa Barangay Santa Lucia. Sa kakusog sa ulan, bisa ng mga dunay payong, mabasa gihapon tungod sa baha samtang lakip mga motorista ang naperwisyo usab. Sa General Santos City, gibaha sab ang dalan sa pipila ka barangay sa syudad sama sa Barangay Mabuhay tungod sa kapin oras nga pag-ulan kaganinang buntag. Lauman nga ulanon ang pipila ka lugar sa Soc-Sargen, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula ug Caraga Region tungod sa low pressure area nga ana-ana sa may Giwan, Eastern Samar nga karon usa na ka tropical depression ug gitawag nga Ophel. Gitambagan ng katawhan nga magmabinantayon tungod sa posibleng flash floods ug landslide. Diri sa whole Mindanao area ang makasinati og ang mga pag-ulan gihapon nga kusog, light to moderate to usahay kusog nga mga pag-ulan dining dapita sa Caraga Region ug kita usab na sad gihapon tay masinati ang mga pag-ulan pero makasinati na ta og improving weather condition gawas lamang nga naa gihapoy mga pag-ulan-ulan atong masinati inubanan usab sa kulog ug kidlat dinhi sa ato ang region. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Giratify na sa Kongreso ang pagpili kang Marinduque Representative Lord Alan Velasco isip bagong speaker sa House of Representatives. Ani ang report ni Argil Relator. Subling ipamatud-an sa 186 ka mga kongresista nga nagpakita og suporta kang Marinduque Representative Lord Alan Velasco kagahapon sa Celebrity Sports Plaza, Quezon City ang ilang suporta sa mismong batasang pambansa karong adlaw. Kung asa gipahigayon ang nominal voting aron formal nga makalingkod si Velasco isip bag-ong Speaker of the House.
Subling mibarog ang 186 ka mga kongresista gikan sa nagkalain-laing partido sa ilang affirmative votes alang kang Velasco isip bag-ong speaker. I am humbled for your support and trust for electing me as your Speaker of the House today. I have three main considerations why we stood our ground and fought back. First, and most importantly, this is for Filipino people. Sa mensahe ni Speaker Velasco, iyang gihatagan og gibukaton ang palabra de honor nga dapat sundon nga mismo ang presidente na sa nasod ang nagpatunga sa maong kasabutan. Ang wala kuno pagsunod sa maong kasabutan, ang dayag nga wala paghatag og gibukaton sa pangulo sa nasod. Our President is voicing out the widespread sentiment that the interests of our people, especially at this time, COVID-19 pandemic, and the concomitant crisis that spawned, is being sacrificed before the altar, personal greed, and political ambition. Hinoon, giparayag ni Velasco ang panagiusa ngadto sa grupo ni kanhi Speaker Alan Peter Cayetano alang sa kinatibuk ang Kongreso. Samtang sa Facebook Live ni Cayetano, giparayag ni ini ang iyang kadismaya sa maong panghitabo. Hinoon, iyang gibutyag nga magsumite kini sa iyang irrevocable resignation sa Kongreso karong adlaw. Nangayo usab kini og pasaylo ngadto sa Pangulo kung ugaling nagkamali siya sa pagsamot sa ilang nasabutan. Papasalamat din po ako sa opportunity to be Speaker of the House. Pinakamataas na ratings ng House. Halos lahat po ng importante na pasa. In fact, marami dito ay pending na po sa Senado. Kita niyo po yung trabaho. Hindi po kami nagtago nung COVID. Kahit anong delikado po ay sinunod namin ang gusto ng Pangulo na maging simbolo ng pag-asa. No? Gipasalig sa bagong speaker nga ilang asikasuhon gilayon ang 2021 budget nga gilaumang mapasa sa third reading karong Biyernes. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Napalgang patay ang sinaligang trabahante sa usa ka baligyaanan og LPG tank sa New Lisada, Turil, Davao City kaganyang buntag. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Gilayong nakabsan siyang kinabuhi ang 24 anyos nga lalaki human kini gipusil sulod mismo siyang gitrabahuan nga tindahan og mga LPG tank sa New Lisada, Turil, Davao City pasado alas 6 kaganyang buntag. Biktima giila nga si Demetrio Hernan Jr., ulitaw ug residente sa Lower Binugaw, Turil. Ang biktima stay-in kuno sa maong tindahan, ilabi na nga sinaligan kini sa iyang amo sa pag-check ug pag-deliver sa matangke. Sigun sa iyang bayaw nga si Giovanni Obligado, nga wala siya nahibaw-an nga gikabangi sa biktima nga posibleng muhimo niini kaniya. Yan, nawa ko kabalo. Unsay hinundan, wala man nung tani siya kabikil, wala man siya kaaway. Mayo ganing tao, ay wala tinarong ganin siya trabaho diri o. Gisaligan gani siya sa iyang amo diri. Gipanubayan pa sa kapulisan ang ugat hinungdan sa mong insidente. Ingon man ang pagpangayag detalye sa tag-iya sa mong tindahan kung doon bay nga wala nga gamit og kwarta o kung dunay kabikil ang biktima uban pa. Kani isa ka delivery boy nga si Herman Demetrio Junior no taga Lower Binugaw na ano na pusil. Sa karon ginasusi pa sa Turil Police Station kung unsa hinungdan, motibo o unsa ang kaning whereabouts pod aning ato ang kaning biktima. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka batanong lalaki ang napalgang naglutaw-lutaw nga patay sa sapa sa Cagayan de Oro City kagayang buntag. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yestek bandang alas 8 kaganinang buntag nahikurat ang mga residente sa Tibasak, Barangay Makasandig ug mga trabahante sa flood control project sa LGU. Kinihuman nga aduna sila nakita nga gapalutaw-lutaw sa sapa. Wala na'y kinabuhi diyang nakitaan sa mga residente sa Tibasak, Barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City. Kining usa ka batanong lalaki nga naglutaw-lutaw sa sapa.
Usa si Loloy Tabian sa mga unang nakakita sa biktima ug mitabang nga madala kini sa kilid sa sapa. Akong gikan siya dito, akong gipadaplin, kakaadod man siya dito sa sulog. Mutong gipadaplin ako. Ewan ako pa ipadaplin. Dito gito sa ubos. Pero diyan sa ganina atong ibato gato ba dito dapat ga anaon siya sa sulog. Mutong gikwenta ko sa kahoy pa padaplin. Sumala pa sa PS9 Nazareth nga wala pa sila identifikasyon sa maong biktima. Labi pa nga wala may nataho nga missing ilawom sa ilang area of responsibility. Bana-bana sab nila nga naa sa G115 anyos ang pangindaron sa maong biktima ug tungod wala kini sinina, dako ang ilang pagtuo nga naligo kini sa sapa ug nalumos. Sa pagkakaroon foul play initially wa man tay nakita nga murag bunog niya. So murag mo to makaingon ta nga ang pinaka-nearest ani nga hinungdan siguro ang pagkalunod lang yun. Human nga ma-secure ang area, gidala gilayon sa punerarya ang patay aron ipailawom sa autopsy ug aron masuta kung unsa gayud ang hinungdan sa pagkamatay niini. Nanawagan sab ang Nazareth Police ngadto sa mga nawad-an og kabanay nga mahaom sa description sa biktima nga makig-alayon sa ilahang buhatan. Tek, base sa ako ang ulahing pakiginabi kang Police Major sa Banal ang hepe sa Nazareth PNP, sigon pa niya wala pa yung mga posibleng banay sa biktima nga miadto sa ilahang opisina. Busa padayon ang ilahang panawagan karon ngadto sa mga nawad-an og kabanay nga gilayon makipag-kooperar kanila tungod posibleng banay nila kini nga nasangpit nga na biktima nga napalgan kaganinang buntag. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Dako og matabang ang disiplina sa tao sa pagtuman sa health protocol batok COVID-19. Sa pagkakaron, gikasubo sa LGU sa Davao City nga luyo sa ordinansa, daghan gihapon ang gahi ug gulo nga dili magsuot og face mask. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara paday nagapahimangno ang kapulisan ngadto sa publiko nga padakpon nila ang padayon nga nagamagahi sa pagtuman sa pagsuot og face mask sa mga pampublikong lugar. Taliwala sa balaudnon nga mandatory ang pagsuot og face mask ilabi na sa mga pampublikong lugar. Apan dayag nga duna gihapoy mga gahi ug ulo nga kung nagsuot man tud og face mask wala kini gitarong og tabon sa baog ilong. Pabalik-balik na ang pahimangno sa otoridad sa pagsuot og face mask isip usa sa proteksyon sa COVID-19. Apan dayag sa kilid-kilid nga kumpiyansa ra ang uban nga motanggal sa ilang face mask. Sigon sa Davao City Police Office nga sukad na pailam sa MGCQ ang Davao City, anaa na sa kapin 200 ang ilang nadakpan. Opo, padayon gihapon ang kaning pagpadakop sa Davao City Police Office sa mga malapaso no nga di mo sulubog face mask. Nikabat na taog 256 ka violators jury lana sa MGCQ. Katong mga nagdili og wala ni suot aning face mask. Si Committee on Health Chairperson Councilor Mary Josel Villafuerte nag-ingon, tuod man daghan pagayod ang gahi ug ulo busa, kinahanglang pahugtan pa ang implementasyon sa pagdakop sa mga malapason. Gikinahanglan usab ang hugot nga monitoring sa matag barangay kung asa makita ang mga malapason. Naatay Barangay Health Emergency Response Team. That was created very early back in February pa by the DILG. So tanan na mga barangays giauhag unta na naay BHERT and 1 BHERT for 5,000 population. Kani untang BHERT ang magsuroy sa ilahang barangay and mag-remind. Nanawagan usab si ABC President Edgar Ibuyan Sr. sa tanang ginsakupan nga hugot nga ipatuman ang mga health protocol sa ilang mga barangay. So nagatoy observation sa barangay nung atong ginapangon atoy nagpahimo og memorandum sa tanang kapitan karon nga country sa executive order number 55 ni Mayor kina magsulabang yung face mask no mo tong ang atong mugahin tag BDF nato man no pwede naman ibutan dito sa COVID bitong nga kinahanglanon no always kita nagaparekorida natay ginapatuyok-tuyok nga sakya na pahinumdum Sir, pahinumdum nato sa katawhan nga ubos sa face mask ordinance sa 500 pesos ang silot sa first offense, 2,000 pesos alang sa second offense ug 5,000 pesos and or 1 month nga pagkapriso alang sa third offense. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Davao Oriental, di na basta-basta magpasulod og turista sa probinsya. No booking, no entry policy, ipatuma na. Anyang report ni Jandy Esteban.
Gidagsa og mga turista ang Davao Oriental. Dihang giablihan ang tourism site sa probinsya ni adtong Hunyo, luyo sa COVID-19 pandemic. Tumong makarecover ang ekonomiya. Apan nasairan sa otoridad, gadaghang tao ang wala na mituman sa minimum health standard, labi na sa mga beach resorts. Wala na kunoy nagsuot og face mask ug wala matuman ang social distancing. Busa nagpagawas og executive order ang probinsya aron ma-regulate ang pagsud sa turista. Gipatuman na ang no booking, no entry policy. But pasabot, dili na makasulod sa probinsya ang mga turistang walay prior confirmation sa ilang booking. Kung masakpan namo nga ang resort, more than 50% ang capacity ug labaw na sa tanan. Kung masakpan namo ang resort nga mopasulod og mga guests without prior bookings, posible nga ma-recommend for closure ang maong resort. Ang otoridad bupahigayon og surprise inspection aron masiguro nga natuman ang pulisiya. We will be very strict, especially during Fridays and Saturdays. Kay mao kana ang kasagarang ting-an higyod sa katawhan from other places. Ang mga motorcycle rider groups nga buot lang musuroy sa probinsya, kinahanglan mo secure og booking requirements sa adtuang destinasyon. Apan kung open public places ang bisitahon, kinahanglang mananghid pinaagi sa pagsumite og formal letter sa LGU. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Sa Kauswagan, Lanao del Norte, usa ka 65 anyos nga lola ang nangitag paagi na makapadayon siyang panginabuhian taliwala sa pandemya. Sayro nato ang paningkamot ni Lola Zenaida sa report ni R. Jill Relator. Usa ang mga senior citizen sa mga gibawalan nga mugawas karong panahon sa pandemya. Pero unsaon na lang kung walay pangita ang senior citizen nga wala say pamilyang gisaligan. Sama na lamang ni Lola Zenaida Paglinawan, 65 anyos, nga taga Purok 2, Barangay Kawit, sa Kauswagan, Lanao del Norte. Una pa nagpandemya, gasuroy siya og isda ug uban pang mga seafood. Pero sukad sa pag-lockdown ni atong Marso, gibawala na silang mugawas-gawas. Busa na undang ang iyang pagmamaligyag isda ug nagsalig na lamang sila sa ayuda gikan sa lokal nga kagamhanan. Apan samtang nagkadugay, halos wala sab sila'y makaon. Usahay, magmantiner na lang sila og balanghoy. Naman ko'y garden nga gitanuman ako og balanghoy. Magputo rami amo ipaniod to, usahay di gay ko kagwanta. Usahay di na lang ko maniod to. Mukapi na lang ko. Busa karon ang pagmamaligya ug marang ang iyang gihimo aron makasugakod. Dinhi sa daplin sa kalsada nga duol lang sa ilang balay siya gapwesto. Yawat na lang nga ang iyang halin matag adlaw, makapalit og bugas, ingon man makabayad sa renta sa iyang pwesto. Mapasalamaton sab si Lola Zenaida tungod kay gitugutan siya sa mga pulis nga makapamaligya. Kani-kaning akong pagpaninda, giingnan gay ko sa pulis nga kuan kanang naang maglikay gyud nay, ayaw gyud pagpaduol ang mga customer nay, labi na kanang mga biyahidor ba ning imong mga customer dire. Distancing yun nay karon mo makapalit ng kita bugas. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Taguluan, Misamis Oriental, dead on the spot ang biktimang si Carlo Martin Baring, 45 anyos. Human mabuak ang ihang ulo diyang naligsan sa usa ka 10-wheeler truck sa National Highway Zone 14 Upper Ganghaan. Gikan sa Villanueva, Misamis Oriental ang biktima ug kalit kini nga natumba tunga sa dalan, rason nga nalatayan kini sa truck. Misulay pa og sibat ang truck driver nga si Roy Mulihon Rangke. Human ang hitabo, apan wala magdugay, ni surrender gihapon kini sa otoridad. Hinoon, naghusay ra ang banay sa biktima ug ang kumpanya sa suspect. Busa wala na kini gipasakahan pa og kaso. Sa Pagadian City, bag-o pa lang gani giablihan ang usa ka gasolinahan sa Purok Opo, Barangay Balintawak. Buena mano kining gitulis sa upat ka mga armado.
Sa investigasyon, sakay sa duha ka motorsiklo ang upat ka mga sospek nga naka-hooded jacket ug armado og mga pistola. Gibuak ang glass door sa cashier dungan sa pagtion og pusil, dayon deklarang hold up. Gikuha gilayon sa mga sospek ang kwarta nga nagkantidad og 180,000 pesos, dayon sibat. Wala hinoy nasamdan sa mga trabahante sa gasolinahan. Sa tukuran Zamboanga del Sur, nakuhaan sa CCTV ang kalsada sa Barangay Corvada. Sa una, daw normal ug halos luag ang dalan sa trapiko. Makita ang usa ka payong-payong nga padulong sa rotonda. Apan kalit kining gibanggaan sa usa ka SUV o gidaro pa. Dali hinuong mitabang ang mga naa sa lugar. Nakaangkon og mga pangusalawas ang driver. Wala sab kini lisensya, apan gitabangan gihapon sa nakabangga ug mipasalig kay paayo ang maong payong-payong. Dulan 11 milyon pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nasabat sa Tabina, Zamboanga del Sur. Kapin kon kulang 300 ka mga karton sa smuggled nga sigarilyo ang nasabat sa usa ka fishing vessel nga naglawig sa dagat sa Tabina. Kini human nakadawat og report ang otoridad gikan sa concerned citizen. Sakay sa MV Norway ang mga kontrabando nga nagkantidad og 10.8 milyon pesos nga gikan matud pa sa nasod Indonesia. Samtang ang maong barko gikan sa hulo ug padulong unta sa Pagadian City. Giaresto sab ang 7 ka mga crew niini ato sa joint operation sa Coast Guard, Navy, Bureau of Customs, PNP ug Maritime Police. Sukad kuno na ronda mga illegal nga factory sa Pagadian ug ban pang lugar sa Zamboanga del Sur, pasikreto nang nagakuha mga buyer sa kasikbit nga probinsya sama sa Hulo, Sulu. Sa karon padayon ang pagpanubay sa otoridad sa maong mga suspect. We have interesting personalities that we cannot divulge here. Meron po tayong mga lead at saka some of them are known here. Usa ka lugar sa Cagayan de Oro City nga ginatambayan sa mga liquor curfew violators ang gipasiradan, samtang sa Opol, Misamis Oriental, tulo ka mga lalaking nagpaygayon og sabong gidakop. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa koordinasyon sa Regulatory Compliance Board kon RCB, Barangay Council sa Indahag, ingon man sa tag-iya sa usa ka lote sa Taguanaw, temporaryo kining gipasirad-an tungod nahimo na kining tambayanan sa mga curfew ug liquor ban violator sa syudad. Dako ang pasalamat sa RCB, labi pa nga mapuggan na ang pag-adto sa mga kagay-anon sa mong dapit, labi pa sa oras sa kagabion. Sagad kuno sa nagaadto sa lugar, nagainom, labi pa nga overlooking kini sa city proper. Gipakusgan sab karon ang Barangay Compliance Cluster aron mas mulapad ang monitoring sa RCB. Labi pa nga dili natiaw ang local COVID-19 cases sa syudad. Kay ang rason diha is aron dili magtabok-tabok ang virus. Ganhi ka nato ba or gikan ka nato. Dili kay aron dili padakpon. Kay kung ang atong rason sa pag-comply is para di padakpon, akong muna akong gaignon walay forever diha. Samtang sa Opol, Misamis Oriental, dakpan sa gikasang anti-illegal gambling operation sa kapulisan sila Rizalino Serina, 64 anyos, residente sa Zone 4, Barangay Igpit, Rolando Pinuya, 32 anyos, taga Zone 2, Barangay Igpit, ug si Ian Calunod, 39 anyos, taga Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Nakuha gikan sa mga sospek ang tulo ka mga manok pang sabong ug kwartang pangsugal nga 400 pesos. Kasong paglapas sa Presidential Decree No. 1602 ang atubangon sa tulo ka dinakpan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mihangyo og kooperasyon ngadto sa katawan ang Philippine Statistics Authority kung PSA sa pagsugod sa ilang registration alang sa Philippine ID system. Ay nang detalye. Sa paglusad sa house-to-house registration alang sa Philippine ID system, nagtinguha ang PSA nga mamahimong mas sayon ug mas paspas na ang pag-access sa mga programa sa gobyerno. Puhon sa higayong mapatuman na kini. Mao na actually ang basihan sa serbisyo nga ihatag sa atong pangagamhanan sa matag nagkinahanglan. Target sa PSA sa matag team nila nga nagalibot nga makatapos og 35 to 37 households matag adlaw sa pagkuha og impormasyon sa matag banay aron malakip na sa ilang sistema. Positibo ang panlantaw sa pipila ka mga Dabawenyo sa ID system. Para sa kuha is very accessible ang ID na mo ay gikuan. Tapos ano siya, very useful kayo siya. Unlike before. Okay lang good po siya para sa ako. Okay, tanan naman good siya nga mga kinahanglan sa government, ma'am. Like for example, SSS, naa na siya, tanan isa na lang siya.
Kung unsay sa presidente nato unsay makaayos sa atong nasod ma'am, walay problema sa kuha. Hangyo lang sa PSA ang kooperasyon sa katawhan ug sa lokal nga kagamhanan aron madali ug magmalampuson ang house-to-house registration. Among ginaauhag ang inyong kooperasyon, no? Nga kinahanglan nga mutabang ta dili ni actually para sa PSA kundi ni para sa matag usa nga nagkinahanglan og foundational ID. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Bisan sa pandemya, nagmalampuson gyapon ang pagsaulog sa kapistahan sa Our Lady of the Pilar sa Zamboanga City. Gidayon gyapon sa mga pari sa Archdiocese of Zamboanga ang prosesyon sa Lady of the Pilar atol sa kapistahan niadtong Lunes. Tungod sa hugot nga pagpatuman sa health protocols, gisalmutan lamang kini sa mga pari, seminarista ug pipila ka mga deboto. Natapos kini sa Santos nga misa sa Fourth Pillar nga gipangunahan ni Zamboanga City Auxiliary Bishop Moises Cueva. Diin tunga lamang sa kapasidad dinhi ang pwedeng mosalmot o gikinahanglang ipakita ang ilang ID ug quarantine pass. Kinahanglan sab magsuot og face mask ug face shield ug magdala og alkohol. Gibawal sab ang pagdala og backpack, hooded jacket ug bull cap isip kabahin sa seguridad. Hugot sab ang pagbantay sa kapulisan ug kasundaluhan. Our security forces are unrelenting in their mission to keep Zamboanga City safe and secure amidst the vast challenges that the city is facing. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Miabot na sa sobra 37.8 milyon kataong nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, halos 345,000 ang nagkasakit ug sa maong ihap, 14,800 ang taga Mindanao. Ana-ana sa sobra 37,811,000 katawo ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Misa kasab sa sobra 26,283,000 ang recoveries ug 1,080,000 ang namatay. Samtang dunay 344,713 nga nataptan sa maong sakit sa Pilipinas. Miabot na sa 293,383 ang nakarecover ug 6,372 ang namatay. Ug sa Mindanao, 14,825 ang nagkasakit og COVID-19, 9,845 ang naayo na ug 497 ang namatay. 11 ka mga trabahante sa usa ka mall sa General Santos City nagpositibo sa COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Mitalaw ikaduhang kaso sa namatay sa COVID-19 ang Zamboanga del Sur. 59 anyos nga lalaki nga taga Purok Rosas, Barangay San Jose sa Aurora. Wala kuno kini travel history bisan sa mga lugar nga dunay local transmission sa COVID-19. Niadtong October 7 nagpatabang kuno kini sa usa ka private health facility tungod naglisod og ginhawa kung asa gipailaw mo sab kini sa swab test. October 12 adlang Lunes migawas nga positibo kini sa COVID-19 apan pipila ka minuto human migula ang resulta, namatay kini. Nagpahigay na contact tracing sa mga close contacts sa pasyente. Sa kasamtangan, miabot na sa 116 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga del Sur. 64 ang nakarecover ug 2 ang namatay. Sa Davao Occidental, usa ka 92 anyos nga lolo nga taga Patukos, Sarangani ang nagpositibo sa COVID-19. Duna kini history of local travel. Nakasinati kini og sintomas niadtong October 2. Ana-ana sa 88 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao Occidental, 69 ang naayo na ug 2 ang namatay. Sa General Santos City, 11 ka mga trabahante sa usa ka mall ang nagpositibo sa COVID-19. Mipatuman gilayon ang management sa maong mall og rapid diagnostic test nga gi-supervise sa City Health Office sa ilang mga empleyado sa mga department nga dunay nagpositibo sa virus. Sa kapin 150 ka mga gi-rapid test, 84 kanila ang positibo nga sagad na assign sa warehouse, wholesale, repacking ug receiving department. Busa gilayong girekomenda sa City Health Office nga isirado ang maong mga departamento alang sa disinfection. Gipailom na sab sa RT-PCR test ang mga nagpositibo sa rapid test. Ginapaabot pa ang resulta niini. Samtang gisirado ang Police Station 3 sa Jensan, human 2 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 35 anyos nga lalaking Police Commission Officer human na-expose sa paryenteng positibo na sa COVID-19. Ikaduha ang 29 anyos nga babaeng non-uniformed personnel.
Halos tanang personahe lakip ang hepe gipa-quarantine sulod sa police station. Ang mga dunay direct contact sa nagpositibo gi-isolate sa quarantine facility sa Jensan ug ang nagpositibo gidala sa Dr. George Royeca Hospital. Gibalhin una sa Barangay Hall sa Lagaw ang proseso sa pagkuha og police clearance. Duna na 513 total confirmed COVID-19 cases sa Jensan, 265 ang recoveries ug 20 ang namatay. Sa Iligan City, unom ka mga frontliner ug tulo ka apor o authorized person outside residence ang nalakip sa mga bagong nagpositibo sa COVID-19. Ang duha ka frontliner ug usa ka apor natakdan sa gitrabahuan. Ang uban na-expose sa ilang kabanay nga dunay COVID-19 ug ang uban under investigation pa. 777 na ang total COVID-19 cases sa Iligan City, 667 ang nakarecover ug 43 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pagsubmit og subling pagpanghatag og module sa 8 ka mga barangay sa Zamboanga del Sur gisuspindi una tungod sa nagkadagang kaso sa COVID-19 sa probinsya, labi na sa mga barangay. Anang report. Suspendido una ang distribution, submission ug retrieval sa learning module sa 8 ka mga barangay sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kini subay sa gipagulang memorandum sa DepEd Region 9 adlong Biyernes. Kini mao ang barangay sa Laugan sa lungsod sa Dimataling, Sagakad sa lungsod sa Dinas, Poblasyon sa Dumalinaw, San Pedro sa Dumingag, Lower Campo Islam sa Labangan, Poblasyon sa Mahayag, Barangay Dumalinaw sa Midsalip ug Barangay Blancia sa lungsod sa Molave. Sigon sa memorandum, nga dunay mga aktibong kaso sa COVID-19 sa maong mga barangay. Di pa lang dugay, gideklarang dunay local transmission sa probinsya. Busag imanduan ang mga school head ug teaching personnel sa maong mga barangay nga dili una modawat ug mohatag og modules hangtod nga dili pa ideklara sa health authorities nga naka-recover na o di bakaha na kumpleto na ang quarantine period sa mga apektadong pasyente nga naa sa maong mga barangay. Gimando sab nga mag-work from home una ang mga personahe sa DepEd gikan sa district supervisors, school heads ug mga teacher. Busag giawhag sab ang mga ginikanan ug estudyante nga likayan una ang pag-adto sa eskwelahan alang sa modules. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kapulisan ug kasundaluhan nagpatuman og proyekto alang sa tumakaisunang blaan kung asa ang komunidad kanhi gidominar sa NPA. Ani ang detalye? Kung kaniadto, dili masudlan sa otoridad ang Barangay Dungan Pikong sa Batan-Aw, Davao del Sur tungod sa hulga sa bandido ug NPA. Karon, ang kapulisan ug kasundaluhan pa ang mihatag og proyekto sa lugar. Mihatag og community comfort room ug water tub ang grupo sa Regional Public Safety Battalion sa kapulisan uban ang kasundaluhan. Matagumpay po sa tulong na rin ng Spirit of Bayanihan System sa tulong ang Barangay Council ng Barangay Dungan Pikong. Dakong tabang ang maong proyekto sa lugar kay kasagaran sa mga panimalay, wala pa'y comfort room ug ang water tub dakong tabang usab sa komunidad. Sundalo lang pulis ang pagbuhatin na tinuod ay nga sila mutabang servisyohan nila ang Ang tribong Blaan wala nagtuo nga matagan sila sa mga proyekto kay kaniadto dili gayud makaabot ang kasundaluhan ug kapulisan sa ilang komunidad. Salamat kayo sa among panggobyerno tungod kay nakita nila ang among lugar na dunay kakulangon. Ang programa ubos sa community support program sa Army o Revitalize Police sa barangay sa kapulisan. Kami ay pinadala sa komunidad na ito para malaman at alamin ang kanilang mga problema. At ito nga ang isa sa nakita naming solusyon. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Time out una sa pag-inspeksyon kining security guard sa Butuan City human nagpakitang gila sa iyang dance move sa TikTok. Ato ilailahon si Neil Pineda pinaagi na ining report. Siya si Neil Pineda, tubong Talamban, Cebu. Og dili costume ang iyang suot kay usag yun siya ka gwardya sa Renal Care Center sa MJ Santos Hospital sa Butuan City. Tungod sa iyang kahana sa pagsayaw, nag-viral na siya sa social media. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao Pineda,
Alas 5 sa buntag magsugod ang duty niya hangtod na sa hapon. Busa pag may time, iyang ibida iyang dance moves pinaagi sa TikTok. Wow, naka ng padung ng karilibo ba? Ayaw ko mag-TikTok. Adaan ko sa una, naadyo ko'y ka ng kaugalingong grupo niya. Usap ko ka choreographer yun. Upat ka tuig na nga gwardya si Pineda. Matud niya, mao kini ang naisip niya nga trabaho kay maurasay dali sudlan. Bisan niini, wala nawala ang iyang hilig sa pagsayaw. Buot lang kuno niyang muhatag og kalingawan, ilabi na nga duna kitay pandemya. Mao gina akong ginabuhat diri kay usabi ni kana bitaw night time nga kanang mingaw, laay tapos labi na sa pandemic karon nga. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, 73 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pulay sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulay dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.